Hello world, maayong adlaw Mindanao, konnichiwa Nippon. If you are just like me who is very addictive in sweet potato or imo or satsumai imo here in Japan, then please samahan niyo ako for today's videos. Let's talk about kamote here in Japan. Tara! And then let's begin for the first, Imo Kimpi Kenjiro. The deliciousness of sweet potatoes is the deliciousness of Imo Kimpe. Unsay buot ipasabot adto? This Imo Kimpi is originally from Okuma Peninsula, Kagoshima Prefecture, in a land suitable for making potatoes at Imuya. Oil is life of Kimpe. It's fried only in the finest pressed oil, which is particular about quality and freshness. So, you guys, be careful this elegant sweetness just because of a very addictive taste. For me, I couldn't stop eating when I opened the bag, even if I'm so full enough. So, ingat-ingat din pag may time kay grabe ni siya ka-addictive kay too much sugar. And dili jud nimo mampugngan nga once you open the bag nga dili jud nimo siya kanang tantanan kung dili mahurot gani. So ako for me kung na ako'y plan nga mukaon og imo kimpe, dili ko mukaon og lain for the whole day. Okay, the color is too much and this one is the chips. And iba din ang lasa ani niya is ano ni siya kanang lami sad siya pero lain ang iyahang the way nagihimo siya. So kani po siya in different store from Imoyasu located in Asakusa. Yes, kung adto kag Asakusa, the one of the tourist spot here in Tokyo. And this is Daigaku Imo. Mao na siyang gihinganlan og Daigaku Imo just because ang discover daw ani nga recipe is ang Daigakusei. Daigakusei means college student. So mao na nga i-daigaku imo ang ilahang name kung mopalit gani ka silang mga stores ang nakabutang ana niya daigaku imo, pero mura ra na siya kamotikyo sa Bisaya region kay pero iba lang na sa kanila kay gibutangan nila og honey or kanang mga kukto or kanang mga original na sato melted kanang mga sugar ba nga ihimo nga caramel din ilahang gibuo diretso di para sa tuan na iprituhon pa pati ang sugar dire sa ilaha the way they make iba. So pero ang lasa pareho lang. Medyo lami gihapon. And this one is baked potato. Ganahan kaya kong baby ani, so once a month mo adto gid mi dinhi nga place, so kay mo palit gid mi ginani para kung gusto na mo mukaon bisag ginagmay na naami makitit gani murag mga ilaga ba walay perminting gi huna-huna kundi magsigig kaon. So if you have a plan or if you have a chance to come here in Nihonbashi, you can try this Imo Kimpi or Imo Yakinjiro. Yes, and this one is a purple imo, kanang murasaki imo or kanang violet nga kamote satwa, but due to the lack of kanang violet murasaki imo, wala pa sila karoy display masyado. Mo balik pa daw this year October. Kaya originally from Okinawa lang daw ata ang murasaki imo here in Japan. So limited edition lang ang ilahang murasaki imo. And then this one is the new Tsubu Kimpe. Ang bago nila nga kana nga recipe. So, let's try. And it's my first time to try this one. Mura siya hash potato pero ano lang siya naka-black atong i-try kung kanang unsay iyahang lami. I-try na to. Now, let's open it atong ablihan. And then, ninana day niyahang ginagmay kagagmay but looks yummy. So let's try tong tilawan kung sa may lami niya nga mura man siya kanang singanan basta mura siya gahi kay siya gahi
kung pustiso imong ngipon ayaw gyud i-try kay bising bulagpot pati imong alingagngag. Kung alingagngag na gani ang mulagpot nato murag delikado na. Perti kagahi, oh my gulay. Perti siya kagahi guys. So 高齢者の皆様、歯がちょっと、良くない皆様はちょっとおすすめではないです。ちょっと硬くて、ちょっと危ないです。ちょっと硬い。若者にはいいかもしれない。つばにとかしてから噛むとか。ちょっと硬いです。だけど、とてもじゃないけど、美味しいんですけど、すごく硬いです。Lami kayo siya. It's so addictive talaga kay tamis kayo siya nga crunchy but porte kagahe. So, kung di ayaw ninyong mo lagpot ang inyong pustiso, much better na to try it out. So, mo try na lang mo sa mga ibang kanang naka-display din ha kay. Lami man gyapon siya pero okay lang kung kanang kuan kay imong ngipon ba matibay. Yes, but for me medyo gahe gid siya murag kanang dili man ko pustiso pero murag matangtang akong alingagngag ani trabahoan. So hinahinay lang murag dili na nako kaya so atong ito nang ibutang sa plastic later on after nato ning ipakita sa inyo ang uban ako nga napalit sa for today's vlog. So siya sa mga bata siguro medyo kanang okay na ni kadula-dulaan lang ni batamoy-tamoyan so medyo okay ra pero pag nato nga mga nagkaedara na murag dili na maayo. Dili na maayo. Sulayan kay murag perti kagahi. Kani siya jud kani gid siya mayaw kang very recommended na just Skimpy Pride is from the fire is still noon sana to kung nahubog man siguro ka. Pataka naman lang kong tabi. You can really impress even the crispy sound. Ani nga, kana siya nga kanang stick. So, kani siya nga, imo biniharu ka ang tawagin ni Nildre sa Japan nga. Perti ka humok and perti ka murag look so sweet perti ka tami siguro ni siya kay perti ka humok ba mura na siya malugaw gani look at that. Yan. Grabe siya ka humok nga, grabe ka humot. Yes, perti siya ka humot ba nga kanang maano yun nimo siya nga tamis. So, and then let's try it. Tung tilawan kung tamis bagid siya or lami. Anyway guys, ako ni siyang gibuhat ang video tonight. Ang unsa na ang oras karon is 10:20 na sa gabi so dapat dili na may mukaon kay matulog na lang ka but may insulin insist na mutilaw ko og sugar so let's try it. Mamina ta sa insulin na ron nga kauna kay lami na siya pero og mutambo ka wa koy labot no inana na siya so sige lang okay lang ginagmay ra man na pero ang tubo ana sa to ang mga bilbil dinagko kaya ingat lami giday siya perti ka tamis super tamis gid siya nga kanang bisag ka ng baby ni mga gamay bisag imong hungitan ginagmay dili ra makatuka kay perti ka humok ba matunaw ra siya kanang iba siya ang lami sa ato sa Pilipinas nga kamuti nga mura siya uga nga pughay kani siya is grilled man guni siya in kanang sa bato gipatong nila sa bato ba din ang bato mo ilang gipainit muna inana ang resulta niya kanang perti ka humok siya ba nga kanang matunaw duha ka usap tulo ka usap okay na pwede na nimong lamyon bisag tamoy na lang nimo pwede ra pod mo na siya ang result sa ato ang review. Review ba pataka na mo gyawan. Yes, anyway lami gid siya tamis kay sa tanan and then matong tilawan tong uban naman ni sige na ko gyawan ni tilawan na to tong uban para di naman sad mapulan
Oh, kana siya may ako mga kani siya pod nindot siya na si chip perti kadago maguni ilang kamote sa Japan mo na nga inig maghimo sila og potato chips perti sang dago ang resulta oh. Pero perti ka 10 perti ka nipis ba nipis ka ay sila mga kanang mga kikay nga kanang cut gani sa kamote nga perti ka nigpis oh. Pero perti kadagko sa ilang kamote no di pare sa mga sa unang makaluto mo lang mo sa bagilid sus murag kulamoy maglisod pa kag hugas nya inig kaon nimo di na lang namo panitan para panitan nimo wala na yung mahabilin so di na lang panitan diretso na nagkaon a life province life pero baskog man pud mi wala man pud mi nakasakit sa unang sige ra kaog kamote sa halin ng ichi pero lami sad ni siya basta init lang niya kanina kay legit na ako matabang og kaon so bigdala na ako sa balay so this is what happened ako lang nang display dress sa remote sa table so mahurot rin na ambot kung sa pang-alawan ni mahurot magabaan magutaan hindi nato ni kanon so kailangan natong kaunon yes this imo nga chip is located in Taituku, Asakusa. Kung if you have a time, if you have a plan to visit Asakusa, and you can try this imoyasu chips. Lami siya. And if you have a plan mo kaon og mga tamis, dili lang sa tamo kaon og mga rice para to prevent kanang mahimot ang baboy. And for me guys, even if I'm eating too much sugar, I am in low carb diet so ako nang ginalimita nang ako ang sugar so if mukaon ko mga tamis dili na ko mukaon og rice or something ang rice pag low carb ka kasi dili pwede ang rice and anyway hindi siya dahil akong napalit yung kanya ang kanang usipangan ani bali everyday 1 pack mo na kung ma-open din nimo kaning isa ka pack dili gid pwede nga dili mo mahurot so grabe ka addicted gani sa mas nga i-open na ganina na ako na wala na tanan hindi na yung kumuha sila ng isa ka plastic so perti ka addicted ang lami anyway perti ka lami sa noon sa siya basta kay once na matilawan nimo ni siya makaingon jud kag kainit pa maguni siya nga imong paliton dito sa stores dili gyud giabog na baga na mo pay paghaon nga paliton na siya nimo anyway kung moadto ka dito kanang time kay pila grabe ang pila nga store dili ka kadali og kanang palit and then this one is kamote pa din mao ni siya kanang plastic no ni siya pero kamote with butter kamote sa lami ni siya kayo kanang mura siya cookie pero ang yahang ingredients is butter and kanang kamote jud siya malasahan nimo ang kamote kaysa sa butter lami sad kay siya but too much sugar ha kaya 1 stick 2 stick 3 sticks a day 3 sticks a day this one is 開けるよね。あ、じゃあ